Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Gisimulate sa kapulisan ang usa ka tulis alang sa pagsukod sa abilidad sa mga pulis sa pagtubag sa alarma. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra. Naalarma ang mga sakop sa kapulisan sa syudad sa Sugbo kagay ng sayong buntag human gitaho ang adunay tulis na hitabo sa downtown area. Apan giklaro sa Cebu City Police Office nga usa ka rubber simulation lang ang gihimo aron pagsukod kung unsa kadali makatubag sa alarma ang kapulisan. Si Chief Inspector Wildemar Chu sa Intelligence Branch sa CCPO na mahayag nga aduna sila'y nakita nga kakulangon sa mga pulis nga niresponde sa maong alarma. Station commanders and the personnel will improve, no? When during the time conduct of arrest, ang uban na personnel murag nagkurog pa ba? It's either the adrenaline rush na. Sa nahitabong simulation, ang 5 ka suspect nag-iya-iya pag-ikyas. Ang nagkadayang police station sa syudad na alerto usab. We have 5 suspect, no? O ni Flisla lain-laing direction. One was going to Talamban, on board lang siya og PUG 13C. The other one was on board of Cerubi, Guadalupe. Ang usa ga motor. And ang iyang agianan padung adto sa he will pass through S. Osmeña, and ang iyang objective makagawas sa boundary sa Cebu City crossing Mandawi. And the other was on board of Honda City. So ang iyang objective is makapass through gawas sa Cebu City going southbound to Talisay. Dugang panitsu, nangandam sila tungod sa sunod-sunod nga nahitabong tulis sa mall sa syudad sa Karkar ug Bugo. Diin dugay nakaresponde sa alarma ang kapulisan hinungdan sa pag-ikyas sa mga suspetsado. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Duha ang gipamusil sa naglahing dapit sa lungsod sa Konsolasyon. Ang unang biktima kanhi barangay Tanod nga gitaktak tungod sa kalambigitan sa ilegal nga drogas. Samtang ang laing biktima bag-o lang nakagawa sa prisuhan human na dismiss ang iyang kaso kabahin sad sa ilegal nga drogas. Kini giaksyonan ni KZ Abanalo. Ang unang pagpamusil na hitabo sa District 4, Barangay Pulpugan, lungsod sa Konsolasyon. Patay ang usa ka traffic enforcer, human kinipo sila pasado alas 9 kagabi. Ang biktima nga giila si Julito Kapangpangan, Minyo, 30 anyos nga taga Pulpugan. Gipusil kini sa duha ka mga suspect samtang naglakaw. Patay diha-diha si Kapangpangan nga nakaangkon og samad pinusilan sa nakadaiyang parte sa iyang kalawasan gamit ang kalibre 45 nga pistola. Kanhi barangay Tanod sa Pulpugan ang biktima ug gitaktak tungod sa kalambigitan niini sa ilegal nga drogas. Napagan sa nahitabong pagpamusil si Charity Blen, 23 anyos, usa ka tindero nga naigo sa iyang tuong paa. Samtang kritikal usabong usa ka babae nga gipusil sa upat ka mga suspect nga nagsakay og motorsiklo sa barangay Tugbungan kaganihang kadlawon. Si Maylene Patigayon nakaangkon og tulo ka samad pinusilan sa iyang buko-buko og liog agi sa kalibre 45 nga pistola. Ang biktima ug iyang kapuyo nagatang og habal-habal aron mopauli. Ang biktima nga bag-o lang nakagawas gikan sa pisuhan, human madismiss ang kaso niini kabahin sa ilegal nga drogas. Ang mga pulis nagtuo nga ang motibo sa pagpamusil adunay kalabutan sa ilegal nga drogas. Base sa mga tao sa dito na involved sa kuno ni siya drugs. Possible. May motive or na by personal. Kana pa atong gitutukan karon sir nga kuan, motibo karon ato nang gitutukan siya kining sa drugs pero di sa nato isa likway ang kuan personal grudge. Ang mga suspect sa wa pamadakpi ug daling misibat human sa hitabo. Nakuha gikan sa crime scene ang 4 ka slug ug 7 ka empty shell sa kalibre 45 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya, KZ Abanalo, News 5. Nagatubang og kaso nga violation sa gun ban ni atong election sa 2013 karon pa madakpi sa kapulisan. Siya usa lang sa mga nadakpan sa gipahigayong na warrant service day sa mga pulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dulaan sa 40 ka tawo nga adunay warrant of arrest sa nagkalain-laing mga kaso ang nadakpan sa mga pulis. Kini ang ikatulong higayon nga gipatuman sa Cebu City Police Office ang Warrant Service Day nga gisugdan ni adtong buwan sa Enero. Practice na rin sa atong City Director na in every month na agitay service of warrant or warrant day. Sa once a month natay mag-serve itong warrant of arrest to the different station. Then as of today,
Ang ato na serve as of alas 10 sa karong buntag nadakop nga 29 ka personalities nga nagkalain-lain lang ang violation like pumulik gun ban. Kasagaran sa nadakpan, nagatubang og kaso nga adunay kalabutan sa illegal nga drogas, robbery, theft, physical injuries, illegal possession of firearms, kalapasan sa Comelec gun ban og traffic violations. Dulan usa ka libo ka warrant of arrest ang nagtipon og sa warrant section sa Cebu City Police Office. Ang wala maserve sukad sa miaging tuig. Matagbuan nagahin ang kapulisan og usa ka adlaw nga warrant service day aron mulihok ang tanang police stations pagdakop sa mga nag-atubang og kaso. Gihimo usab kini aron likayan ang modus sa mga pulis nga taguan ang mga warrant of arrest sa ilang mga kaila. Apan matud ni Ricabo, dili na kini mahitabo karon. Information regarding ang wa ma-serve nga warrant kay kailabas atong pulis. Kaya naman tayo record sa warrant. Ato nang ikuha niya hatag na to sa laing unit para di gyud ma-cover-coveran ba. Anyway, di makay na dako nga kuan, bilabol man na pwede man silang piyansa gyud gihapon. At least matabangan ang gihapon. Ada mga staffa. Staffa na yung mga kuan. Bail man na sila. So, at least masito nila ang ilang mga kuan. Si Eliseo Famador usa sa nadakpan kaganihang buntag ug nagatubang og kaso kabahin sa illegal nga drugas. Last year, brother. Actually, sa ako man ang magawang sa tayo. Sino magawang naman sa? Ano yung kakalify sila semua. Drugs lagi na. Kinaso ang balay, sir. Yung balay. Dili ikaw ay subject yun. Kubaw, sir. Samtang si Lolo Eleuterio nadakpan usab tungod sa iyang giatubang nga kaso nga violation sa election gun ban niadtong miaging eleksyon sa tuig 2013. Ato ning before this 2013 election? Unya ni abi ko kay ko man hearing ko maka kuan. Wa ko maka attend sa to pag kahilo ko. Nagkaroon mo ng lista. Kita ko, surrender niya punta ko. Mangutana ba? Mangutana ba ko? Kasi unahan ha? Hindi ko bulitso. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Simbahan mi pahimangno sa mga tao nga dili motuo sa nagtrending nga dancing Santo Niño. Matud sa simbahan, ila pa kining ipaimbestigar. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Nagkalain-laing bersyon sa giingong dancing Santo Niño sa barangay Patupat sa lungsod sa Barili ang nag-viral karon sa social media. Gani giingon nga tulo ka adlaw na nga gidugok sa mga tao ang kapilya tungod sa pagtuo nga nagmilagro ang imahen sa balaang bata. Makita sa video nga milihok ang imahen samtang kinigipatong sa mga palad sa usa ka bata. Apan ang Archdiocese sa Sugbo, may pahimangno nga dili dayon magtuo-tuo niini samtang gipaabot pang resulta sa investigasyon sa Kura Paruko sa maong lungsod. Buot nila nga masayran kung ang maong buhat iya gyud sa Dios ug dili tumo-tumo lang aron makakuha og donasyon gikan sa mga tumutuo. Sa mother ang simbahan mo ingon nga hinay-hinay ta, no? Dili ta mo hasmag sa balita, dili ta mo dasmag sa balita nga magpunsisok din ta ngadto, kay siguro mga kuryoso ta, pero okay lang ng kuryoso, natural man na sa tao. Ang akong kuyawan gyud is nga before ang simbahan makatudlo, kung unsa ang kamatuoran niini, naon niya yung tao nga madaog na sa pagtuo nga modawat sa mong panghitabo nga milagroso, no niya. Si Tan miingon nga dugay nang nagmilagro ang Ginoo sa mga tao ug lisod ng tuhuan sa henerasyon karon nga nahitabo pa kini. Busa gimando na nila sa Kura Paroko ang dinalian nga investigasyon aron mahatagan og katin-awan ang hitabo labi pa kay anao usab kini sa lungsod sa Dumanhog. Tungod niini adunay awhag si Tan sa publiko. Wali man ko maingon dautan ang pag-adto, di man ko maingon nga nangilad ang pangilad ni kini nahitabo karon. Ang ako lang, please proceed with caution nga ron dili ta madaog sa patuo-tuo. And we always wait for the advice sa atong mga church pastors nga na atong ang kura nga naa sa simbahan sa Barili. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit,
News 5. Mga dog owners nagtapok ning bag-ulang alang sa 11 dog trail fun run sa Dakbayan. Si Beth Alo sa report. Ipahigayon ning bag-ulang ang 11 6K Dog Trail Fun Run dito sa Golden Haven Memorial Park padulong sa Butuanon River hangtod Kuptingan Falls. Nagkalain-laing klase sa mga iro ang makitaan dito nga naglakip sa Chihuahua, Labrador, Belgian Breed, Dutch Shepherd ug Shih Tzu. Ang maong run gipahigayon agi lingaw-lingaw lamang sa mga dog lovers. Mato ni Barangay Captain June Alcover, weekend hobby lang kini nila sa una. Up to the point na nakaunaw namin nga why not amo ni siyang ihimuon nga race, pero dili pwede nga tao lang kuyog siya siyang dog. Yung dog may buhatan sa time, so nag-meeting naghimo mi mga mechanics unsaon, so moto na hitabo ni karon ang first Cebu 6K dog trail fun run just for fun din, wala cash prize, wala tanan bro. Kuyog ang tag-iya ug ang laing iro gisubay nila ang Barangay Road, dayon ang sapa ug ang bungtod sa Barangay Binaliw ning syudad. Ang beneficiaries ni ining programa naglakip sa Island Rescue Organization ug ang rehabilitasyon sa Butuanon River. Himugna nila kini nga run aron i-promote ang usa ka responsableng pet owner. It will show you that kanang dili lang kay nga og natay iro ato ra ibilin sa balay pakanon lang oron sa at least makita sa mga tao nga pwede sa siya as your companion for your exercise sa imong lifestyle. Tumong ni Alcover nga aduna pay misunod nga mga dog trail fun run sa umaabot nga mga buwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Bethel Alo, News 5. Mga partisipante sa Suroy-Suroy Sugbo sayong nangabot sa pantalan aron pagsalmot sa duha ka adlaw nga kalihukan. Si Jinky Receipt sa detalye. Sayong nangabot dinhi sa Pier 1 ang usa ka gatos ka mga partisipante alang sa laing hugna sa Suroy-Suroy sa Sugbo. Ang ilang destination duha ka adlaw sa Camotes Island. Ang magtiayong Sanson, wa mapuli og suroy tungod kay kini na ang ikatulong higayon nila nga mikuyog sila sa programa sa Provincial Tourism Office. Gani nagplano na sab sila sa pagkuyog sa laing lugar. Enjoy jud ka, lots of fun. And then aside from na kay daghang madawat nga mga giveaways from them. Kining grupo sa mga empleyado sa Mactan Cebu International Airport nga usa sa mga partisipante naglaom nga ma-enjoy sila sa ilang first time nga pagkuyog sa Camotes. We're expecting fun. Fun, pleasure, then seeing Camotes, the Poro, the Tudela, and the San Francisco. Okay, seeing the beauty of Cebu. Gipasalig sa Provincial Tourism Officer nga dunay moatiman sa mga panginahanglanon sa mga partisipante sama sa tubig nga mo'y labing nag-unang problema karon sa Camotes. Ang medical personnel on standby na sab sa area. Nag-andam na sila daan, nag-store sila og tubig para sa mga kaning guest nato, specifically for Suroy-Suroy Sugbo guest. Kay nakahibaw naman sila a few days before, so nag-store na sila daan og tubig. So hopefully sakto ra to para namo, para di gyud makuha nga og tubig. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gihandong karong adlaw ang ika-125 nga adlaw na tawhan ni Justice Sotero Cabahog. Gihandong karong adlaw ang 125th birthday ni Justice Sotero Cabahog sa Mandaue City. Si Justice Sotero B. Cabahog kanhi Justice sa Court of Appeals. Nahimo usab siya nga Secretary of National Defense o Congressman sa 2nd District sa Cebu o Gobernador sa Sugbo. Siya usab ang nakapatukod sa Kapitolyo. Ang chairperson sa 2016 Sotero Cabahog Day mipadayag nga si Justice Cabahog nakahatag og dakong garbo sa Mandaue. Honor the man who really has brought pride to Mandaue. There is the day, April 22 every year, has been designated as Cabahog Day in Mandaue. And so every year, we do honor him in various activities. Power distributors, police, military, DepEd ug COMELEC mipahibalo sa ilang gihimo nga pagpangandam sa adlaw sa eleksyon. Kini giaksyonan ni Robbie Ruaya.
Expected the polling persons. Gipahibalo sa mga representatives sa Visayan Electric Company, Philippine National Police, Commission on Elections, National Grid Corporation ug Department of Education ang ilang gihimo nga pangandam sa adlaw sa eleksyon. Ang VICO nagpasalig nga dili mawadan og kuryente karong eleksyon ug adunay sila contingency plans alang sa pagtubag sa pagkabaldas sa supply sa kuryente. Gani ila nang hawanan ang mga linya sa kuryente gikan sa mga sanga sa kahoy ug mga nasangit nga tabanog. Those barangays that are yung nagapapalipad ng maraming kites, and we will go there and we will orient the barangay officials about the danger of kite flying. Our schools used as polling places have already been inspected, and we are waiting for the findings of the inspection team. Ilanaw sab gilisan ang mga linya ug gisusi ang mga load centers ug mga wiring sa mga voting centers. Lakip sa ilang giandam ang mga mobile 5 kilowatt generators. Sa adlaw sa eleksyon, ang VICO dunay mga tao nga naka-standby alang sa mga sitwasyon nga kinahanglan ug aksyon. Samtang sa maong meeting, ang COMELEC mipasalig nga dili mahitabo ang hacking sa mga vote counting machines. Ang transmission is very safe, and we have also our hard copy. Alang sa Aksyon Bisaya, Roby Roaya, News 5. Bisan na pildi sa miaging eleksyon ni balik og nangampanya si Annabel Rama alang sa pagsuporta sa iyang mga kandidato. Kinigi-aksyon na ni Christine Gallego. Annabel Rama mianhi sa Sugbo alang sa pagsuporta sa Team Rama. Duha ka semana ang iyang gigahin alang sa pagpangampanya. Matud niya kinasing-kasing ang iyang pagsuporta ug walay gidawat nga suhol. Gani iyang kaugalingon nga kwarta ang iyang gigamit. Dadon sab niya ang iyang mga sakop sa pamilya nga mga artista karong Mayo 6 aron ni kampanya si Rama. For me, the best politician to be a mayor is Mayor Mike. Si Mayor Mike lagi ako nakita. Dili kawatan, tanawala na. Si Annabel Rama midagan sa pagka-congresswoman sa North District sa Lakbayan sa Sugbo sa miaging eleksyon niadtong 2013 ug napilde sa baluarte sa mga Delmar. Ninihigayuna sa South District siya ng kampanya alang sa Team Rama. Iya sa kampanya si Vice President Jajomar Binay pagka-presidente. Si Binay ug si Mayor Mike paluhor na silang duha, mga pobre, gikan sa mga pobre na sila. Kunya karon nakatabang sila sa mga pobre pod. Pagkasenador, iyang suportahan sila Pacquiao, Soto, Lacson ug Drilon. Matod ni Annabel wala siya magbase sa partido ug mipili sa mga kandidato nga iyang nauyunan. Mubalik siya karong Mayo 3 alang sa pagpadayon sa campaign ug alang sab sa launching sa iyang bag-o nga libro. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Sa mga balita gawa sa nasod, usa ka toneladang cocaine ug 8 ka toneladang marijuana ang nakuha gikan sa usa ka drug tunnel sa border sa California ug Mexico. 795 meters ang gitas-on sa tunnel diin nakuha ang gideklarang largest cocaine seizure. Ang tunnel nga nagagikan sa elevator shaft sulod sa usa ka balay sa Tijuana, Mexico nga adunay gilawmon nga 46 feet. Padulong kini sa usa ka pallet company nga nahimutang sa Otay Mesa nga port of entry sa California. Sulod sa compound sa pallet company ang ganghaan sa tunnel gitabunan sudanan sa basura nga gigamit sa pag-deliver sa mga drogas. Nasundan sa mga tinugyanan ng usa ka truck nga nagdala og basura paingon sa Central San Diego nga adunay gilayon nga 40 kilometers gikan sa border. Gikan dinhi gikarga na usab ang droga sa laing nga truck. Nadakpan ang 2 ka suspects nga nagdeliver sa drogas samtang gidakop usab ang laing 3 ka tawo sa pallet company. Usa ka 19 anyos nga miyembro sa Palestinian Islamist Movement kon Hamas ang giilang nga suspect sa Jerusalem bus bombing niadtong Lunes diin 21 ang Samaran. Ang Palestinian Ministry of Health mipahibalo nga sa pagkamatay ni Abdul Hamid Mohammed Abdel Hamid Abu Sur sa usa ka hospital sa Israel. Siya ang sakay sa luyong bahin sa bus ug nakahiagom sa pagkawala sa iyang mga kamot ug tiil sa iyang gihimo nga suicide attack.
Ang Israeli security police mipahibalo nga nadakpan nila ang uban nga sakop sa Hamas nga mi-organize sa pagpamomba. Ang Hamas miingon nga si Abu Sur kay usa sa ilang miyembro bisan kini wa mo angkon sa responsibilidad sa moong atake. 13 ang patay ug 136 ang naangol sa usa ka pagbuto kagahapon sa petrochemical plant sa Veracruz, Mexico. Laing 13 ang nasa critical nga kondisyon samtang nakagawas na sa hospital ang 48 nga nangaangol. Labing menos 18 ka tawo ang nagpabilin nga missing. 2,000 ka mga residente sa palibot nga unang gipabakwit gitugutan na sa pagbalik sa ilang Pinoy-anan. Ang pag-leak sa chloromethane mao ang hinungdan sa pag-ulbo sa planta. Una na kini nilang namatikdan apan walay nagdahom nga moresulta kini sa pagbuto sa planta ang flammable nga hydrocarbon. Di mo menos sa 2 ka tawo ang patay ug 5 ang missing human mahugno ang bagong bike lane nga gitukod alang sa Summer Olympic City sa Rio de Janeiro. Ang beachfront bike lane gihimong alang sa umaabot nga Summer Games karong Agosto. Ang bike lane nahugno usa ka oras gikan sa pagdagkot sa Olympic torch didto sa Greece. Ang mga patayng lawas sa mga biktima nakuha nila sa dagat. Padayon pang giimbestigar ang hinungdan sa pagkahugno niini. Sikat nga 80s singer nga si Prince namatay sa edad nga 57 years old. Ang singer sa sikat nga kanta nga Purple Rain o Kiss nakit-an nga wa nay panimuot sulod sa elevator sa iyang gipuy-an sa Minnesota. Gisuwayan pa sa pagsalbar si Prince sa mga medics apan wala na nila matabang. Usa ka autopsy ang himuon sa iyang patay nga lawas aron mahibaw-an kung unsay iyang gikamatsan. Si US President Barack Obama mihulagway kang Prince nga usa sa mga most gifted o prolific musician, usa ka virtuoso instrumentalist, brilliant band leader o electrifying performer. Happy day mga kapatid! Kapusang Biyernes na sa Bakit Manipis ang Ulap. Magibidahan nilang Claudine Barreto, Dieter Ocampo ug Cesar Montano. Busa tutok na sa finale week ni Ini ug Sumbi ang gipakulbahinam nga ending sa maong teleserye sa TV5. Samtang ang nag-una og nag-inusarang pantaseryeng Ang Panday sa Kapatid Network. Mas gipalig-on pa uban sa pagpauswag ni Ini sa bagong time slot. Ania ang Aksyon Showbiz Report. Kasi kaya ko, akala ko, kaya ko na pero hindi pala. Migs, wag mo na ituloy yan. On-hit ka ba talaga? Tutok na sa finale night sa Bakit Manipis ang Ulap nga may tabo karong gabi una. Pagkisayri kung asa dalhon sa storya, ang mga nag-unang cast ni Ini na silang Claudine Barreto, Cesar Montano ug Dieter Ocampo. At sa special finale ni Ini karong gabi, laumi ang 2 episodes sa special finale ni Ini na magsugod karong alas 9 sa gabi ug himpit nga matapos alas 10:30. Kay nung duman nga atot sa pagsugod pa lamang sa maong dramaserye sa TV5, nakaani na kini og mga positibong komentaryo gikan sa mga viewers. Gani, matud pa sa larangan sa pag-arte, way kupas ang kahanas ni kapatid Claudine Barreto na todo buhos sa emosyon sa tanang eksena ni Ini. George, ayaw niyo wala. Bakit manipis ang ulos? Ngunit minsan ay may kakaibang lakas ang kasamaan na panandali ang nagpapahina sa apoy ng kabutihan. Matag alas 9 sa gabi, makita sa telebisyon ang nag-una og nag-inusarang fantaserye sa TV5. Matag adlaw Lunes, Martes ug Huwebes, sundi si Richard Gutierrez sa iyahang pagpanimpad isip sa Ang Panday uban silang kapatid Jasmine Curtis Smith, Epi Quizon, Banks Garcia ug daghan pang mga artista sa paboritong fantaserye karon sa mga Pinoy. Fresh episodes are coming next week. Musa tutok lang every night sa TV5's primetime series. Ug mo kadto naglangkob sa mga aksyon showbiz karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laupat Sara, ang word of the day, nagkanayon. Ang gugma mura ra naggasolina, matag adlaw nagkamahal, di ilang abusaran aron dili madagkutan. Agay!
Have a good weekend everyone. Ug mo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!